Anisay lang yuta, no? Be honest. Mao kini ang mensahe sa Pangulo sa COVID-19 Vaccine Board sa Dakban Sugbo human masuta nga gustong mga mupabakuna nga namakak sa ilang gifill-upan nga mga form aron lang makapahimos sa schedule. Ano ang report? Gibutyag ni Dr. Jeffrey Ibonis nga mukabat sa usa ka gatos ka mga magpabakuna unta nga nasakpan nga namakak o nag-misdeclared sa ilang information aron mabakunahan. Kini ilabi na sa A3 kinsa nag-misdeclare isip comorbid sa ilang pag-fill up sa online registration aron ma-schedule nga bakunahan. Apan inigabot sa vaccination center, mabalibaran kay masuta nga walay comorbidity. Matod ni Dr. Ibonis nga adunay mga nasipyat sa pag-fill up ug anaosay wala makasabot. Apan duna gituyo nga mamakak. Sa giuban yun, nga ito yung sa giyo. Namakak yun? Gitiksan yun nila. Abot ito, maglalis, gitiksan yun ni. Anong, di man niya pilon. Akan na to sa ilahang record, ilang gitiksan ang comorbidity. I don't know kung tinoyo ba, no? Or nasikyat ba. But malay rason nga, di natin sila mabakunahan. Gitataw ni Ibonis nga walay napahamtang asilot sanglit na booking naman sa proseso pa lang o gibalibaran. Gikumpirman usab ni Dr. Mary Jean Loriche ang Chief Pathologist o spokesperson sa DOH7 nga nakadawat sila og ingon ni ini nga report. Gipasabot sa mga health officials ang mga balatian nga maapil sa comorbidity. Ang kaning mga sakit, for example, na kay diabetes mellitus o kaya diabetica, na kay high blood, okay? Na kay sakit nga gitawag og autoimmune, for example, psoriasis, na kay SLE or lupus kana siya, no? And then also kay balumansad kita nga ikaw na kay HIV/AIDS diagnosed ka. That belongs a person with a comorbidity. Nakasilay ka ng allergic to abog, no? So, Taman-taman, allergic to abog. So cannot be. Di mas lapil. Sa pikas bahin, bisan og 10% pa lang sa target nga mabakunahan, ang Cebu City giklaro ni Ibonis nga mag-agad gyud sila sa availability sa supply sa bakuna. Kung adunay daghang moabot, daghan usab sila magamit alang sa ilahang vaccine rollout. Hurot-hurot na ang nahabiling AstraZeneca apan adunay dakong volume sa Pfizer vaccine ang moabot. Karon nga buwan, no? Makasugod na ta, depende lang gid sa bakuna. Just wait lang ta sa kuan sa Department of Health, no? Kay I think na mga bakuna nga dili pwede na to gamiton sa A4. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.